Kutob lagi sa makaya. Ini ako kay kutob sa makaya na ako. Igo na makabuhi sa pamilya, igo na kabay sa utang. Insa man ito nag-iingon diha nga kuhan na ko sweldo ang YouTube dia na pa ko sweldo unta di unta may mangutang unta sweldo di gani wagay viewers diha tag pito ra ka bu usa taon ni nag-vlog ra niya ko sharing sa mga kuan ba sa kinabuhi sa tao ba mga unsa diha mga life sentence ano ba na maingon awa na magsalig sweldo kay nagsalig nga sa vlog sa salig ng vlog in taon nga wa man tay kita ning vlog ay tag inyo ni tan-aw na akong vlog nya mo-subscribe mo na ko na murag arang-arang may puruhan tang makakwarta ng vlog may tagkuanta kanang mga sikat-sikat nya pobre raman ta nga nag-vlog basta mauna na diha akong mga vlog diha puro na pinobre diha wagi mga kuan ni kwartahan pa ta mga kapobre di ta mag-utang-utang kanang uban kay nag-vlog diha nagmuhunan na sila kwarta muhuna sila nagparapol sila para na imutanaw silahang mga vlog nagpa-unsa na sila games nagpa-premyo para na naimutanaw sila ha para mo na isilbi nila puhunan silahang vlog kanang mga ingon niya nga klase ng tabang kag mga tao mga naaskuan o kahuna-huna makuha ng style ba pero sa uman nga di man nato na makaya nga mahintag nanatay kuan nanatay masweldo kay nanatay kuan mga punduan ng mga sa YouTube makakuan ta pwede ta motabang nang nasa mga daplin ano na may kahatag mata hatag tag piso ka nang mga ngayo sa daplin mao ra gitaon mao ra makaya sa bulsa mo na siya yung pangakuan kutob lagi sa makaya ini ako kay kutob sa makaya na ako igo na makabuhi sa pamilya igo na kabay sa utang okay igabo sa sweldo urot masad igo na kabay sa utang stila mao na diha di mo mag-ingon nga magsalig-salig magsalig sa sweldo na ako kaya wag kita ko ni sweldo ng YouTube diha ko nahunaon bagko pagkitahan ko na nagani kinanay ads diha nga migawas akong kuan ako mga video na monetize mag-uhay pa na monetize mga uban la uy pila may sweldo nimo mana dayon sa may lalim mga sweldo dayan may sikat nga puro nga pinobre wagay sa mulantaw na itong video kay puro na diha kuan video ra sa nga pinobre stilan mo na diha ako kaingon nyo nga wa gid taon ko bisag piso bisag binhi ko stabo sa na dihang ko vlog ya mga kapobre nila taman mga kapobre kamon lay sabot diha kay nakuan mo ko na kuan ko na ginaingon ba nga nang tanong pila may sweldo mana pila may na wala salig sa kuan tinuod wa ko isu dawat bisag di ko stabos may tag-inyuhan ng suportahan niya ako ang mga vlog nga diha puro ra pinobre kay marag maka puruhan pa siguro di mo sa kay di mo sa sikat Oto ba, di man pinugsanay pong tanaw na atong vlog.
Nga tinataman mga kapupuri kay magbayad pa ko sa kong utang. Mayong gabiin yung tanan. God bless amping kay Juan.